Atong tusukan. Gamay lang dahil akong kaldero di ay. Hi guys, maghiwa tag lamas guys kay magkinilaw ta og taong karon. Ibutang na guys, kay watay makutay sudan guys man. Kunan tag taong guys. Taong ato ang kilawan. Yummy mga guys. Ito na.
Ready to eat na guys. Muna ang damlingan guys. Muna ang ka ng talong na salad. Kung ano yung lamasan ni guys, loy o kamatis, bombay. Yummy na ni guys, para na ko. Kami na kayo kusudan. Bibili na kusudan kanyang hapon. Yum yum. Kung nang gigusudan natin, kung ano sa mga gisuwa, gigutong na ko. Inungdog ko na din kung ano na ko'y tawong. Ako din ibuhat. Thank you for watching guys. See you next video. Bye!